karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Kinahanglang akong mauli ni Sir Ken kining iyang kwintas. Asa ba din ako ibutang? Kinang dili sa dayon makita kay basin masud si Ma'am Claire din dinhin na lang. Anhin na lang nis ilawam siyang online. Unsa man ni? Oh, pistola man ni? Ngano may pistola man din is ilawam sa online ni Ken? Ano man di? Doon na din siya pistola. Pero anong doon naman? Paraon sa mani. Ako baka ni kuhaon, no? Gusto, ako ni kuhaon. Ako taguan dito sa among kwarto ni Mama. Ma. Ay, yung sa ba, ay, examok, uy. Nanguha kong uban, diri. Ma, Examok. tanawa sa baka kita kaini. Hoy, pistola! Uy, diin makaanak gikan. Ano nagbitbit makaanak, ha? Uy, kakuyaw anak kung mabuto na, ayesa. Dito din ako makuha sa ilawom sa una ni Kent, Ma. Unsa? Uy, ngano gutaw nagbutang man siyang unlan sa iyang pistola? Aw, nawa na naratol na ko. Pistola di ay sa iyang unlan. Ambot, uy. Ngano ka ni Mano? Unsa makinaasa sa utok ni Kent, ron? Hala, uy, sa puto na raba na siya karon. Dili ka na siya magpatakag pamusil. Unsa? O dili ba? Maghikog siya. Oh, simba ko ka diha, Ma. Dili lang unta na mahitabo. Ay, ganong imo masag nagikuha? Ha, ako lang gikuha kay mabutaw niya dito. Oo, tuod sad no. Kuya, tuod. Maghubog-hubog ra ba na siya? Ma, nahadlo ko kuno si buhato ni Kent. Aburido ra ba siya utok ron? Ay, iuli na dito. Basin pangitao na niya. Hindi ko, uy. Bahala na basta ko si Kent. Ako ning taguan. Anong mahilabot man sang ka? Ipirmira ba na sila maglalis ni Hans? Basin niya kung pusilo niya si Hans. Ay, gibangkong ba ning atong mga agaon, uy. Ka mga laban, big-uan ni nila, uy. Ma, ako bing giuli ang akong kwintas. Ang kwintas ni Kent nga iyang gihatag na ako. Unsa? Uy, dili ka to mag-wild. Unya na to iuli, uy. Kanang kalmado na ang mga tao din, eh. Lakaw. Kuhaan dito, balik. Oo, Ma. Oo. Nga nang imo man nagisuk-suk sa ilawom sa foam ang pistola. Aron dili makitaan. Kung pangutan-on gani ka, pangambot ha. Ha? Ay, pastilan. Liwat yun na ako ning akong anak nga ilugan sa mga lalaki. Ako talagang kuhaon ng kwintas. Gusto si Mama. Hindi lang una ako mangitag upot. What ako, oy? Oh, niya na sila. Saan man din ako? Musod ko, dili. Ngayon na ako makadiha tungod sa akong kwarto. Manglimpyo ko sa mong kwarto. Pasag di na diha. Suodon diha. Kaya di na ka makagawas. Naunsa naman ka, Kent, uy? Di naman ka masabot. Wa na'y ayaw ng kinabuhi, ah. Kent, ayaw ragod pagsulti, ana. Oh, Naglalis mo? Unsa man mo? Naglalis mo? wa man. Unsay wa? Nagtinapulan ka, Ayesa. Ha? Nganong wa man ni mo limpyuhi akong kwarto? Di man mo palimpyuhan. Bungol ka? Ang akong giingon nga limpyuhi ang akong kwarto. Bawa niya! Aray! Nga naman sa ka. Ano wa man ni mo limpyuhi ang iyang kwarto? Kuan, kay... Nanglakaw pa man mig si Hans. Oh? Kamu na kidi ay si Hans? Tingali.
Maglimpyo na ako, Miga. Magkuhaon na akong trapog silhig. Sige, Miga. May noon na nagkasapot na sila si Hans ug Ayasa. Di na ko mabalaka ni Kent. Mupahuway ako sa akong kwarto. Di sa ko magpaduol ni Kent kay kisapot. Kuha na gyud lamig ini kinabuhi ah. Unsam. Uy. Sa maning. Oh. Ah. Ang kwintas kini mama nga akong gihatag ni Ayesa. Nganong niyaw ni sa akong higaanan. Oh. Wa na din sa ilawom sa akong unlan ng akong armas. Klaro na kayo. Nagikuha ni Ayesa. Mahimo ba mo gawas ka ulit? Maglimpyo ko. Nganong niyaw maning imong kwintas sa akong higaanan. Ako na nang iuli ni mo. Ug nganong imo maning iuli. Maulang. Gisugo na sab ka sa akong maguwang. Nga dominante nga iuli ni. Way labot si Hans akong desisyon. Nga iuli ka namang kwentas. Ako ning gusto. Abi na ko forever ang atong pagkamanagigala. Lahi ng sitwasyon karon, Kent. Dili ka na ganang musulubin eh. Kay mahal naman nimo nga kung Kuya Hans, dili ba? Ayaw pagbuot ko unsay akong isang pit ni kuya ni mo. Nahibaw ko, Ayesa. Gisugo kaniya nga mahal ang imong isang pit niya. Kay gusto siya nga ipuli ka na gyud di kara. Mahimo ba, Kent? Manglimpyo na ko. Hain akong armas. Unsay armas? Ayaw na lang pamakak, Ayesa. Klaro kay ka. Kung mamakak ka, imong giuli ning kwintas ni mama. Buti pa sabot. Nga misul ka din sa akong kwarto. Imo ning gibutang din sa unlan ug nakita nimo ang akong armas. Ngano may armas man ka? Wa kay labot ko magdugog armas. Kuhaan eh. Ug iuli na ko. Di ko. Wa na tay koneksyon, Ayesa. Busa, iuli ang akong armas. Dili lagi ko. Kung gusto kag husay, isulod balik kining kwintas. Dili ko. Oh, dili ka? Subot pa sabot nga tangtang na gyud nimo tanan natong koneksyon. Kinahanglan mao ni buhaton. Ang anong nahigda makadiha? Gawas una dito kay manglimpyo ko. Panglimpyo diha. Ilisan ako hapi ng imong kama. Ayaw. Di man sa ko makatukoy. Ganihan mo? Ay, bago pa lang. Hans, wala dyan ko makasabot sa batasan ni Kent. Kinahanglan imo ning sabton. Kay Mura pa siya og wanas ka og galingon. Pero na lang kisapot. ayaw ka balaka. Mawara na akong mubiya mi dinhing Ayesa. Ha? Mamiya mo din, eh? Oh. Mular gami paingon sa layo. Kanang way makailanam. Kanang bago ang tanang tao sa among palibot. So, siya na gyud ang imong ipuli kang kara? Dili mapulihan si Kara. Pero siya lang ang makahatag nako og higayon. Na makalimot ko sa sakit sa kamingaw kang Kara. Busa, antusan ang una si Kent. Sige. Kung dili ka mo gawas, ano makapanglimpyo ko din sa imong kwarto. Ako na lang ang mo gawas. Ano may alim magkadispultahan? Nalimot ka sa akong gisulti ganina. Ha? Kung musod ka karon din sa akong kwarto, dili ka na makagawas. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!